Thank you, Lord. Salamat sa itong Ginoo sa mga panalangin bisan pa man sa adlaw-adlaw nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan. Nagtuo ba mong gipanalangin na sa Ginoo adlaw-adlaw? Gipanalanginan tas Ginoo adlaw-adlaw mga igsuon. Dili lang sa mga material nga mga butang kundi gipanalanginan usab kita sa Ginoo sa physical og sa material og sa spiritual. Tulo na mga igsuon ko. O kanang tanan nga mga panalangin atong gipasidunggan ug atong gipasalamatan ang atong Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios mga igsuon. Hallelujah. Everybody shout hallelujah. Amen. Salamat sa Ginoo mga kaigsuonan. Atong ablihan ang atong mga Biblia. Diha igsuon ko sa Psalms 145 sa dili pa ta moadto sa mga pag-ampo ning taknaa sa kagabhion. Moadto sa tas pagbasa sa mga pulong sa Dios, pagpatalingkog sa mga pulong sa Ginoo nga mao'y atong kalanon, mao'y atong spiritual food. Hallelujah. Ug gikinahanglan na nato sa adlaw-adlaw nato nga kinabuhi ang espirituhanong pagkaon. Ingon ang Biblia mga igsuon sa Psalms 145 verse 8, 9 to 10. Ato nang basahon mga kaigsuonan. Sa English translation, the Lord is gracious and full of compassion, is slow and of great mercy. Everybody say great mercy. Dako, no? Pagita great, dako og kaluoy. Kinsay dako og kaluoy? Ang Dios. The Lord is gracious and full of compassion, is slow to anger and of great mercy. Verse 9, the Lord is good to all, and His tender mercies are over all His works. All thy works shall praise thee, O Lord, and thy saints shall bless thee. Puno sa grasya ug maluluyon ang Ginoo. Mahinay sa pagkasuko ug dako sa mahigugmaong kalulot. Hinay masuko ang atong Ginoo, pero ang tao mga igsuon suman masuko kusob. Ginoo hinay, pero ang Dios hinay, pero ang tao kusog, dali masuko mga igsuon. So ang Biblia nagdeklarar ang Ginoo mahinay sa pagkasuko ug dako sa mahigugmaong kalulot. Ang Ginoo maayo sa katanan ug ang iyang mga malumong kaluoy anaa sa ibabaw sa tanan niyang mga buhat. Everybody say amen. Diretso natos basa verse 10. Ang tanan mong mga buhat managpasalamat kanimo o Ginoo, ug ang imong mga balaan magaday kanimo. Palakpakan nato ang pagkabasa sa pulong sa Dios mga igsuon. The Lord is good to all, and His tender mercies are over all His works. All thy works shall praise thee, O Lord, and thy saints shall bless thee. Wala sa verse number 10. Ang Ginoo maayo sa katanan. Maayo sa katanan. Og ang iyang mga malumong kaluoy anaa ibabaw sa tanan niyang mga buhat. Ang tanan mong mga buhat magpasalamat kanimo o Ginoo, ug ang imong balaan magaday kanimo. Gusto ko mo share sa inyo mga igsoon sa dili pa ta mo adto sa prayer ning taknaas kagabhion. Discovery of God's goodness. Tanan mo ingon discovery of God's goodness. Discovery of God's goodness. Kining pulong discovery mga igsuon, ang pulong nga discover, kinahanglan nga naapay pagabuhaton, na ipaningkamutan, nga imong himuon, para makadiskubre ka. Kaya kung wala kay himuon, dili ka makadiskubre. So naa kay paningkamutan, like sa mga researcher, mga scientist, no? Kana sila hilig na sila mga discovery. Hilig na sila og research. Tukion nila kung unsa nang mga butanga na.
no? Nanungha ang mga butang imposible tungod kay ilang gitun-an o ilang gidiskubrihan. Mo na nga nanggawas mga igsuon, no? Kay kung walay nagdiskubre, walay nag-research, walay nagtuon, dili makaplagan ang mga butang nga pwede di ay. Naa di ay. Amen. Oh, kana lang kuryente. Posible kayong kuryente, no? Giyon sa pagka-discover ka ng kuryente. Kauna-una mo sa kuryente, giyon sa ni. Nga ang kuryente na to aragikan mga igsuon ko sa Iligan City. Dagan may paagi sa kuryente nga gidiskubre nila. Naay kuryente nga gikan sa tubig. Naay kuryente nga gikan sa amang gikan ang ubang kuryente. Naay kuryente nga gikan sa bagol. Oh. Uling ba uling? Oh, naay kuryente nga gikan sa uling. Yun sa kana pagdiskubre na kanay mong kuryente na. Oh, napoy kuryente mga kaigsuunan gikan sa gasolina o gikan sa krudo. O daghay mga diskubre mga kaigsuunan nga naadaay na. Kung wala tun-i na, wala diskubre ha, dili na mahimo nga naadaay ang kuryente. Mingaw man mo kayo? Saman gipang kapoy mo sa trabaho? So, ang word na discovery, ang pulong discovery mga igsuon, ang pagkakaplag, sa Bisaya na, tanan mo ingon pagkakaplag, diha na mo abot sa tao nga naninguha, diha na sa mga taong nagdiskubre, mo abot, iyang makaplagan, kung siya naninguha sa pagtuon nga iya ng mangkon. Pero kung wala siya pakialam, dili na mo abot nga madiskubrihan niya na. Amin ba? Oh. Ang tao, mahibalaan di ay nga siya bright, sa dihang madiskubrihan siya nga bright, sa dihang nasihimuon, nasitunan. Pero samtang wala pa siya magtuon, di pa hibalaan siya nga bright. Sa kalibutan karon aron daghana na kayo ang discovery. No? Daghana kayo mga nadiskubrihan nga pwede di ay na. O karon sa gawas sa nasod na anay mga sakyanan nga nadiskubrihan nga pwede na di ay paluparon. Oh, sikat kayo ni sa US karon na anay sakyanan nga pwede na paluparon. Oh, truck, mulupad na mga igsuon. Kantidad ko noong 15 million, makapalit na ka ng sakyanana nga double purpose na. Pwede nang mulupad, pwede po sa dalan. Oh, mo na pinakakusog nga imbento karon 2023, manggawas ang pinakadagan ana 2024. No, nga ang mga sakyanan manglupad na. Murag makaingon tag imposible, di ba? Hello. Oh, imposible man atanan, murag dili na mahimo, pero parehagog karon sa kuan nato, atong mga teknolohiya karon. Cellphone murag magunaon nato sa una pwede kahana. Oh, karon mga cellphone nato bisag nasa bukid. Internet naman gamit. O mo mag-anam gyud ag makuan gyud makaabot gyud sa tao ang gitawag mga kaigsuunan ko nga mga imposible nga posible di ay mahitabo. Posible di ay naana siya. Kay ilang mang gidiskubrihan. Ilang gitun-an. No, ilang gipaningkamutan nga ilang makuha. Ilang makaplagan nga mulungtad pwede di ay na siya, mahitabo di ay na. Sa una, sakyanan nga to ibalan sa dalan raman. Pero karon na isakyanan nga gipangimbento nga pwede sa dagat, gikan sa highway, ipalangoy diretso sa tubig, pwede po di palupad. Grabe na nga mga imbento ng mga igsuon. Dili basta-basta. Unya, kung nakadungog mo sa imbento karon nga bago, ang AI. Unsa man ang AI? Kuyaw karon mga igsuon ko kay naanay mulakaw nga tao nga AI di ay
Magtuog kang tao. Kay musulti, mutubag, mutrabaho. Pero dili na tinuod nga tao, tao ra. Nga gibutang ang tanang system sa iyang utok, tanan, pinaagilag computer. Pero giparehas nga tao, nga gibutang ang program. Muna nga naay mga tao karon nga makaingkag tao, musulti, mutubag, mutrabaho sa gawas, dito sa gawas sa nasod, pero mga AI na siya, mga robot. Pero tao ni mo tanawon, tao. No? Tao siya. Okay, gipangbutangan naman pud uguan, hugis tao gyud tanawon. Nya usa gani kasikat sa Amerika karon na isimbahan nga ang pastor nila AI na. Oh, sa simbahan, dako na nga simbahan sa US. Maayo mo wali. Memorize ang bersikulo sa Biblia. Mes, lali man kag di ka ma-memorize nga computerize. Grabe di basta-basta. Grabe ang kuan sa karon sa tao kanang pagdiskubre sa mga butang bitaw. Everybody say amen. Everybody say praise the Lord. Pero abi ninyo ang pinakagidiskubre sa mga scientist karon, nganong ang mga scientist mamalhin ug laing nasod o laing kalibutan kay nadiskubrihan nila nga hapit na matunaw ang kalibutan. Oh, hapit na mahuman ang kalibutan. Nagsulti ang mga scientist nga ang kalibutan hapit na ma-expire. Unya matod pas mga scientist ilang nadiskubrihan nga mubutuhay na ni. Asa man na sa pagdiskubre na nila mga igsoon. Everybody say praise the Lord. Pero suginlan ko kamo ang pinakanindot diskubrihon sa tao dili ng mga material, dili ng mga high-tech nga nagpanghitabo, mga butang nga mulupad. Ang pinakanindot nga diskubrihon unta sa tao ang kaluoy o gugma sa Dios nga naa hangtod nga dili pa siya mobalik, dapat madiskubrihan na sa tao ang kaluwasan sa ilang mga kalag. Grabe kung tanaw nimong kalibutan, puro discovery. Search. Research. Nag-uswag ang kahibalo, matod pas Biblia. No? Nag-uswag ang kahibalo. Ang knowledge nag-increase. Everybody say amen. Pwede na ang mga patay, mga naghimo silang mga tao, AI ang tawag, sundugon ang creation sa Ginoo. Pinaaging kahibalo ilang ang gihimo tanan. Nag-uswag sila, grabe ang ilang mga panglantaw, mga igsoon ang ilang discovery. Everybody say amen. Pero minus kaayo nagdiscovery karon nga mga tao sa kaluoy o grasya o paghigugma sa Ginoo. Oh, minus gamay ra ang nagdiscovery ana. Abi nimo sa bilyon sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, jutay lang ang nagdiskubre sa kaluwasan. Jutay lang ang nagdiskubre mga igsuon ko sa gugma o kaluoy sa Ginoo. Suginlan ko kamo mga kaigsuonan, ang ayan sa tao dapat ng katapusang mga adlaw madiskubrihan ang kaluwasan, madiskubrihan ang grasya, madiskubrihan ang pagkamaluluyon sa Ginoo. Tanan mo ingon, praise the Lord. Gusto ba ka makadiskubre sa kaluoy sa Diyos? Gusto ba ka makadiskubre sa milagro sa Ginoo? Gusto ba ka makadiskubre sa kaluwasan nga ihatag sa Dios kanimo? Dili na mo abot nimo nga kuan lang. Napando lang kanya niabot na din nimo ang kaluwasan. Hello. Mga kaigsuunan, mo abot na sa imo ang kaluwasan, mo abot na sa imo ang kaayog, kaluoy sa Dios, ilabi na sa iyang grasya. Kaluwasan mga igsuon. Kung ikaw maningkamot pod sa pagpangita sa Ginoo. Makaplagan ba nimong Ginoo din nimo siya pangitaon? Dili. Pangitaa ang Ginoo samtang duol pa. Tawga ang Ginoo samtang duol pa. Kay makaplagan siya kung imo siyang pangitaon, kung imo siyang tawgon. Diskubre mga igsuon ang lihok sa Dios. Kitang tanan karon dapat magdiskubre ta.
Pangitao nato ang presensya sa Ginoo. Diskubriho nato ang gahom sa Dios sa ato mga kinabuhi, mga igsoon. Kay mulihok siya sa tao. Mulihok siya kasing-kasing sa tao. Kanusa na nimo madiskubrihan nga mulihok di ay ang Ginoo sa imong kasing-kasing sa dihang ikaw muduol sa Ginoo. Kanusa ang Ginoo mohatag og kaluwasan sa tao kung ang tao, mga igsuon ko, maghinulsol sa ilang kasalanan og mangita, mga igsuon ko, praise God, sa lihok o gahom sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Ingon ang Biblia, kay ang Ginoo pulo sa grasya, maluluyon siya, mahinay sa pagkasugo, dako kayo o mahigugmaon kayo ang iyang gugma alang kanatong tanan. Ang lisod sa tao di makadiskubre sa kaluwasan, di makadiskubre mga igsoon sa pamagi sa kaluwasan, dili makadiskubre sa kaluoy sa Dios. Kay ngano? Siya mismo wala muduol sa Ginoo. Wala mangita sa Ginoo. Everybody say hallelujah. Ang pagkakablag, mga igsuon ko, sa pagkamaayo sa Ginoo. Kamo naluwas mo karon, maayo ba ang inyong kahimtang sa kinabuhi? Kay moingon tag kaluwasan, mga igsuon, moingon tag pagpangalagad sa Dios, labaw manis tanang mga butang. Hello. Dili man ni dula nga pagpangalagad. Kay kining pagpangalagad nato hantod manis kamatayo nato. Hello. Hantod manis kamatayo nato, mga igsuon. Maluya ang uban, moatras ang uban, motalikod ang uban sa pagpangalagad, apan ikaw nga nangita kanunay sa kaluwasan, gipaabot pa nato ang kaluwasan kay wala pa ta maluwas samtang ni apatas kalibutan. Kay kung muundang ka, mawala ng kaluwasan, mga igsuon. Mawala ang imong kasiguruhan sa kaluwasan kung muhunong ug muundang ka. Kanus alang nato madawat ang kaluwasan sa dihang nagpadayon ta sa pagdiskubre, sa padayon ta mga igsuon ko sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, nagpadayon ta mga kaigsuonan ko sa pagpangalagad sa Dios, hangtod nga mutingog ng trumpeta sa langit, hangtod mga igsuon ko nga lalinon ta sa Ginoo, diha na ta makaingon nga nakabato na ta og kasiguruhan. Karon kay lain na ba ni pagpangalagad sa tao karon kay widir-widir lang. Hello. Lain mga tao nga mga lagad lang kung Ginoo tagaan ko nimong motor makasimba na gyud ko. Ngana ba? Kadungog mo ana? Tagaan ko nimo og sakyanan Lord makasimba na gyud ko. Ditagaan bitog motor hingsamot ka backslide kay layo na hinung kay abtan. Wala na diha sa sakyanan, wala na diha sa butang, naagyud na sa atong kinabuhi. Kay bisag wa tay sakyanan, makapangalagad tas Ginoo. Shall we say praise the Lord? God unfolds His goodness for the benefits of all. Ang pagkamaayo sa Ginoo para ni benepisyo ni para sa tanan. Everybody say praise the Lord. Og iyan ang giablihan alang kanatong tanan, mga igsuon. Masabta natong maayo, dapat mangalagad ka sa Ginoong tinud-anay tungod kay naa mga kaigsuonan ang tanang kaayo nga gipadayag sa Dios sa ato mga kinabuhi. Musugot kag sa dili, ang Dios nagahatag og kaayuhan sa imong kinabuhi. Oh, pagpaulanon sa Ginoo, ulan tanan. Kaayo ba na nga gihatag sa Dios? Kaayo. Pagpaturukon sa Ginoo ang mga gitanom sa mga wa magtuos Ginoo. Sa mga nagtugi paturok, gipaturok niya ang tanan. Grabe ang kaayo sa Ginoo, mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Kung muinit, painitan niya ang tanan. Kung hangin, pahanginan niya ang tanan. Mula dinig motor. Wa man ingon ng Ginoo nga, ang nangalagad na nako, mo'y taga na kog hangin, patay tanang tao. Ang way simbahay, di nakaginhawa. Ay. Pero daghang kay mga tao, mas daghan ang tao mga lagad kaysa nangalagad. Pero tanawa, nakaginhawa ba sila? Wala. Kusgan ba sila? Dili. Kusgan ba sila? Luya. Kusgan.
Nakabaton sila o nakaangkon sila. Parehas ra sa mga taong nangalagad sa Ginoo. Ingana ang pagkamaluluyon o kaayo sa Ginoo sa kinabuhi sa tao, mga kaigsuunan ko. Pero ang kalainan lang kay sila wala nagdiskubre. Mana nga wala sila kaabot sa amaaning. Pero ikaw, kamo nga nakaabot sa simbahan, kamo nga nangalagad sa Ginoo, nakadiskubre mo sa kaluwasan sa Ginoo nga gusto mo abot sa ipaabot sa Ginoo sa tao, mga kaigsuonan. Palakpakan nato ang atong Dios, mga kaigsuonan. Everybody say praise the Lord. Kanusa na diskubre sa tao nga ang tanan di ay mga kaigsuonan ko unique nga gihimo sa Ginoo. Mga bisan gagmay kayong butang, gagmayng mananap. Kung sa ato wala ta kabalo, kung wala nagtuon ang mga tao, nagtuon sila nga way kapuslanan ang atong nangakita nga mga gagmayng mananap. Oh. Kamo pangutanon mo nganong na may ilaga? Pangutanon mo nganong na ibaboy? Pangutanon mo nganong naay mga ok-ok. Ha? Pangutanon mo nganong naay mga tiki. Abot ana oy kanong nang kawas man na utan ng mga kapuslanan. Mo ana rata. Di ba? Pero sa mga sayan, sa mga taong nagtuon, ang tanan di ay nga nas kalibutan atong nakita. Sa una pwede paganikan, pwede pamatyon ang tanang mga halas, pwede pamatyon mga igsoonang mga bitin. Pero karon bawal na. Kay ilang natun-an nga cycle din na siya. Nga kung mawala ang isa ka mga binuhat aning kalibutan na murag unbalance na. Oh. Kay kung wala kunoy baki, unbalance na. Musamot kadaghan ang lamok. Kung walay tiki, walay tuko, musamot kadaghan ang mga mananap nga gagmay. Muna gipangbutang po na sila para di mo uber putong mga lamok. Nadiskubre tanan nga mao di ini ha. Naday katuyuan tanan. Maingon tagway kapuslanan. Pero imong sumpayon dugtong-dugtungon nimo. Mga igsuon ko, benepisyo din na ang takdo niya na anong gibuhat na siyang tanan. Mga binuhat sa Ginoo para ang tao normal nga mabuhi aning kalibutan na. Everybody say praise the Lord. Mao na ang kaayo sa Ginoo, mga igsuon. Nahimo nga maayo ug nindot kayo ang creation sa Ginoo, naka-design pag maayo, unique kayo ang pagkahimo, in order kayo ang pagkahimo, nindot ug maayo kayo ang mga kolor. Everybody say praise the Lord. Yung mga bata wala man mga pula og ang atong Ginoo, mga igsuon, tanaw nimo ha. Lain ang utano sa katao nga, unsa man kalibutan no nga lain magkulor. Ang tao po lain kulor. Ang buwak lain kulor. No. Lain yun. Ay naaday katuyuan. Kay kung isa ra kulo ka kulor, isa ra ka kulor tanan, malitan, sa may gusto niyo kulor? Gusto ko yung yelo. O yelo ang tanan. Yelo ang buhok, yelo ang mata, yelo ang naw. Yelo tanan, makadaot dahil po kuno na. Makadaot. Sa kuwan na, sa nagtuon na. Pero sa wala pa sila magtuon, kabalo na ang Ginoo. Gibutangan niya tanang klaseng kulor. Everybody say praise the Lord. Nindot kayo ang pagkabuhat sa Ginoo, mga igsuon, unique. Nindot kayo ang design, in order, praise God. Nindot kayong mga kulor.
Ug tan-aw nimo pagka nindot kayo ang ipang plastar sa Ginoo. Natingala na ang mga scientist ilang gitan-aw pagka nindot ta bday kanang adlaw lang kanang adlaw. O sa una nga ang mga tao ningon ang adlaw mo'y nagkuan mo'y nagtuyok mo'y naglakaw ba mo'y nagdagan. Kaya makita mo lang, naamtos kalibutan, murag ang adlaw ba, igid mo yung nagdagan. Nga adlaw, buntag, niya pagkahapon, kanang adlaw dito. Murag adlaw mo yung murag ang ato tanaw, murag adlaw mo yung nidagan. Yan. Pero, gitanaw sa mga nagtuon ana, dili di ay ang adlaw mo yung nidagan. Ang kalibutan di ay mo yung nagdagan. Oo. Pero kita kabalo. Pero mga scientists, mga naliskubrihan nila nga ang kalibutan dahil mo yung nagdagan. Ang adlaw pundo ra permanente. So nindot kay ang dagan mga kaigsuunan ko sa mga pagtulunan ilabi na sa atong kinabuhi. Usbo na ko dagha kay mga tao nga nagdiskubre sa mga buhat sa mga universe, buhat sa mga material nga butang sa kalibutan. Grabe ang ilang pagdiskubre. Usbo na ko layo na kayo ang ilang naabot ang pagdiskubre nila. Daghan na silang nangakita. Ang uban nga mga nag-research sa kadagatan na anay mga nakita nila nga dili kasarangan nga mga buranag, mga naong sa tao ilang makitaan. Ilang sa dagat. Wala pa gani mga pangalan. Ipakita nila nga amin na diskubre mo niyo ng gawas. Grabe ang ilang pagpaningkamot sa pagdiskubre. Pero pinakasayop o pinakadili maayo mga igsuon ko kay sa kunang ginakaingon wala gyud magdiskubre ang tao sa Ginoo sa kaluwasan sa kaluoy o sa giandam sa Dios mga igsuon ko nga kinabuhing walay katapusan. Kita nagdiskubre ta. Amen. Gilimot-limutan nas mga tao nga naa day kinabuhing walay katapusan. Ang pinakanindot nga diskubrehon nimo ang kinabuhing walay katapusan kung asa ka mupuyo. Pero alang kanato nga nakahibalos pulong sa Ginoo, sigurado ang kinabuhing walay katapusan sa gingharian sa langit nga giandam sa Ginoo. Sa mga taong nagtuon sa iyang mga pulong, sa mga taong nagdaig kaniya, sa mga taong naginulsol sa ilang mga sala, sa mga taong naningkamot mga igsoon sa pagkamatarong. Kung nagdiskubre ka niya na, sigurado, imong makaplagan ang kinabuhi nga wala na'y pagkatapos diha sa gingharian sa atong Ginoo. Manindugtang tanan mga kaigsuonan. Kung atong basahon ang balaang kasulatan, God created man in His own image. In the image of God, He created him, male and female. He created them. And God blessed them. And God said to them, be fruitful and multiply, and fill the earth, and subdue it. And God saw all that He had made, and behold, it was very good. And there was evening, and there was morning in the sixth day. Tanaw ni mo mga igsoon, giplastar yung tanan sa Ginoo. Gipahaluna gid ang tanan sa Ginoo mga igsoon. Wala nagkabaliktad. Giplastar tanan sa Ginoo. Nadiskubrihan nato mga igsuon nga giplastar ang tanang creation. Nadiskubrihan nato nga wala mga igsuon ko naguna ang isda kaysa tubig. Nadiskubrihan nato nga naulahi, wala maulahi pagbuhat sa Ginoo ang tao. Nauna pagbuhat sa Ginoo mga igsuon ang panginahanglan sa tao. Kanus anato na naliskubrihan sa diyang nagbasa tag Biblia, sa diyang nangalagad na ta sa Ginoo, ato na nang nasayran og naliskubrihan ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong mga kinabuhi mga kaigsuonan. Hallelujah. Mo na nga dili ang ayang kamahayan ngaingana na ang imong kahimtangan karon. Labaw sa katanan ang imong nadiskubrihan. Kung nakadiskubre man mga scientist nga sakyanan pwede na paluparon. Kung nakadiskubre man ang scientist nga pwedeng puy-an ang laing planeta.
Kung nakadiskubre man ang mga scientist, mga igsuon ko, sa nagkadaiyang daghang kay mga butang sa kalibutan, dili paghapon ka matupngan, kaya nga ang imong nadiskubrihan, dili man mga butang lumalabay, ang imong nadiskubrihan, kaluwasan sa imong kalag, gingharian sa Dios para nimo, nag-andam ang Ginoo sa kaluwasan sa imong kinabuhi. Busa timan ini pagmaayo, ayaw sayanga ang imong nadiskubrihan. Ayaw sayanga ang imong nakaplagan. Isintro ang imong panghuna-huna. Isintro ang imong pagpamalandong, mga igsoon. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Manitas mga pag-ampo, mga igsoon ng atong midweek service. Nakadiskubre ka sa pinakataas nga pagdiskubre. Unsa man, kaluwasan sa imong kalag. Kaluwasan sa imong kinabuhi, mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Yes, salamat Lord. Salamat Lord. Salamat Lord. Padayon sa pagkinabuhi. Uyon sa kabubuton sa Ginoo kay ikaw ning nakadiskubre. Praise God sa kaluwasan. Nakadiskubre ka sa kamatuoran. Nakadiskubre ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Nakadiskubre ka, mga kaigsuunan ko, sa pagkanindot. Praise God. Pagkamaayo sa atong labawng magkagagahon. Hallelujah. Amen, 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 amen. Thank you, Lord. Yes, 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 yes. When the oceans Hallelujah, hallelujah, hallelujah. wonders roll The discovery of God's goodness. with you Woo! above the storm. Nadiskubrihan nimo karon ang plano sa Ginoo Father, sa kaluwasan sa tao, ang tanang maghinulsor sa ilang mga kasalanan. the Muduol sa Ginoo, makakaplag karon sa Ginoo. Makabato ng kaluwasan karon ni katapusang mga adlaw. Hallelujah. Pagkanindot kaayo, mga igsuon ko, ang nadiskubrihan sa mga tao karon. Nag-upgrade, nag-improve ang ilang nahibaluan. Know His power Hallelujah. in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roll, I Hallelujah. will soar with you. Our hearts are filled with joy and appreciation. Praise God. If the world is so good, why do so many reject it? And I will be still. Hallelujah. Oh, you are God. Laigon ka, O Diyos. Amen. Simbahon ka, O Diyos. Thank you, Lord God. Hallelujah. Hibulungan, buhat mo, imo na ipadayan. Oh yes, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord, sa imong gugma ug kaluoy. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan. Amen, amen. Sa imong plano sa pagluwas sa imong mga katawan. Thank you, Lord God. We praise your name. Yes, God's goodness. Hallelujah. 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 The Lord is gracious and full of compassion. He's slow to anger.
your name. I lift up your name. We lift up your name in this place. Espiritu Santo. Thank you, Lord God. Hallelujah. Magadaig kami. Thank you, God. Hallelujah. Salamat, Ginoo. For the last time, salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat, Oh yes, Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa imong gugma. Salamat Ginoo sa imong kaluoy. Salamat Ginoo sa imong mga panalangin. O sa Espiritu Santo magadaig kami. Salamat Ginoo. Gamahanan ug malaan nga Dios kamong gialagad, nagapasalamat kami sa imong pagkamaayo sa mga kinabuhi. Salamat Lord God, hallelujah, sa kusog nga gihatag kanamo kapiskay sa panlawas. O bisan pa man Ginoo sa tanang mga nakaabot karon nga mga kaigsuonan sa simbahan ni midweek service, ikaw magapanalangin sa tanan nga niya kagikas kag may kabataan ngadtos mga hamtong, O Lord God, samtang magapanggula kami ni nga pansamantalang pagtapos Ginoo, ikaw magasipti sa mga kinabuhi ug sa tanan mga kaigsuonan nga nagauban kanamo through social media, ikaw magapanalangin, ikaw magabless sa mga kinabuhi, O Dios, magatapos kami pang samantalang intaknaas kagabi, ikaw magapanalangin kanamong tanan, dalaygo nimo ngalan sal. Salamat tubag sa mga pagampo. Salamat Ginoo sa mga pulong. In the name of Jesus Christ we pray. Tanan mo ingon, amen. Lakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Praise God. Maglamanhuhay tas pangalan sa atong Ginoo. Amen. Ang akong Diyos, Diyos sa panalangin. Ang akong Diyos, Diyos sa panalangin. Amen. Makabsan, dili ako mahubsan, kayang atong Diyos. Diyos sa panalangin, lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Lamano sa kalipay, diha sa Ginoo. Dayon ta ang Diyos, unta siya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God.